Mga tao ug pamilya nga nagpuyo sa aseras o daplin sa dalan sa Dakbayan sa Sugbo ang kasamtangang gipahimutang karon sa gym sa barangay San Nicolas proper sa nahisgutang syudad. Gumikan niini nanawagan ang moong barangay alang sa inadlaw-adlaw nga pinangahangdanon sa nahisgutang mga tao. Ani ang report ni Femari Dumabo. Gisugdan natong Biyernes ang pag-awhag sa mga nasa daplin sa daan nga temporaryong nipahimutang una sa gym sa San Nicolas proper. Apan giklaro ni Kapitan Clifford Jude Ninyal nga alang una kini sa ilang katagi barangay. Apan sugod nitong Sabado ang mga na-rescue sa DSWS ug sa SESET nga mga libod suroy sa Dakbayan ang gihatod na usab sa ilang gym. Gidawat ra hinuon usab kini. Luoy ba mo may ma-affected niya sa COVID so ug ato na sila pasagdaan basin sila may makakuha unya matakda na hinunta muna nga 15 lang sa nat. Sa miyaging Biyernes, 40 kapamilyahan ang may pahiluna sa gym. Apan karon, ana-ana sa kapin si tinta kapamilya. Giabagan ng barangay sa pagpakaon sa simbahan sa San Nicolas Parish. Giangkon sa kapitan nga dugang tabang ilang gikinahanglan aron mapakaon nila ang kapin sa 200 ka mga tao hangtod nga matapos na ang problema sa COVID-19. Nabalaka na kay ko kay nasobra na gyud ba ang volume banig unya habol muskitero unya mga tsinila sabon o kana mga disinfectant. Mapasalamaton si Cebu City Mayor Edgardo Lebella ngadto kang Ninyal. Lakip na ngadto sa barangay San Roque nga mo'y nihimo sab og susama ngadto sa North District alang sa mga libod suroy. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok, Balitang Bisdak.